Nya na po inyong silingan, magwara-wara na po ko sa inyong kadalungganan. Hi, hello, hello, maayong buntag, maayong undang, maayong hapon inyong tanan, dramang hambait kung asam nung nahimutang maayong paglantaw sa akong video. Nagsagisa na po ko diri sibuyas, mga bayot. Nawa na lang ta mo pakita, mga bayot, og giunsa na ako na dira pagbukbok ng karne, mga bayot. Gumikan kay gadali-dali ko, mga bayot, kay gigutom na ako makagupa gikan man gud migawas, mga bayot. Oy, kay nagpahangin ang iyong silingan ba, mga bayot niya. Udto-udto na man gud, mga bayot niya. Si Karina, mga bayot, kay pakatulog na mo danihan ang nalakaw, mga bayot. Pag matapon niya, mga bayot, na nami diri sa mong panimalay. Gidagko na ako nag-slice slice, mga bayot. Oy, na lang mo reklamo drama, lantaw na lang mo kung sayang ang lantaw mga bayot, kay ug magreklamo reklamo pa mga bayot. Wa ra man gihapon, mga bayot. Kay man man akong tadtad. Bisag wa mo nang utana kung sa ning karniha, mga bayot, karimbaka ni siya, mga bayot. Pinalit ni sa akong kapika sa ilong gahapon, mga bayot. Ang uban na ni ako nang gigama og kalanon, mga bayot, no wa na. Mao na lang gyud ni na sobra, mga bayot, mo nang gihurot-hurot na lang pud nako, mga bayot, og butang dra. Gibutangan ako nag turmeric powder, drug nga pamenta, asin, mga bayot, kay aron ma di colores po ni siya ba. Di na first time siya silingan, mga bayot, na magluto-luto gina ning karniha, mga bayot, kay nakagama na ko ni kaniadto, mga bayot, ya gilamean man sila, mga bayot. Karon, mga bayot, gamo na gihapon ako, mga bayot. Nakakita man ko dinhi, mga bayot, og powder powder, mga bayot, nga ahos-ahos, mga bayot, ibubo tanig apil dinhi. Bitaw-bitaw kaniadto sa mong kabukiran, mga bayot, walay powder powder nga ahos, mga bayot, sa muha kaniadto, mga bayot, no. Ug naman gani may ahos-ahos kaniadto, mga bayot, tibuok, mga bayot, kanang usa gyud ka punuan ba? Di pud maingon, mga bayot, og lusok-lusok, mga bayot, kay lahi man pud to, mga bayot. Ang usa ka buok, mga bayot, na daghang lusok. Mo na mo ang ilamas-lamas kaniadto, ipaaway anang sibuyas, mga bayot, ug idibol, mga bayot. Lami na kayo ang musudan kaniadto, mga bayot, ug makatimaho na man gani mi ana sa mong silingan, mga bayot, makaingon jud mi, mga bayot, og sudan. Kada Domingo gani, mga bayot, naa gyud nay ahos, mga bayot, og sibuyas-sibuyas nga paliton sa akong mga ginikanan kaniadto, mga bayot. Pero ang una gyud, mga bayot, nga paliton sa akong mga ginikanan, mga bayot, og dili ginamos, isda bulad, mga bayot, og dili asin, mga bayot, bitsin og gas. Pero ginani mga ahos-ahos ug sibuyas, mga bayot, dili na siya mapalit sa akong mga ginikanan, mga bayot, og ma short short ba, mga bayot, kay magpalaban naman mi kaniadto, mga bayot, sa sangig, mga bayot, og dili tandan. Maskin pag walay lamas-lamas nga ipaaway ang karne kaniadto sa mua, mga bayot, makaon man namo, mahimo man namo sudan, mga bayot. Ang tuyo gani kaniadto sa mua ang kabukiran, mga bayot, masudan na muna sa mong luto oy. Kanang pinakupusan nga mantika sa karning baboy, mga bayot, ug kanang tuyo, mga bayot, aw lami na kay na kaniadto na mong sudanon. Tanang gipang sagol-sagol akong gipanghagbong ani kaniadto, mga bayot, sa amo ang kabukiran kaniadto, mga bayot, sudan na. Kanang asin namo kaniadto, mga bayot, masudan gid mo na kaniadto, mga bayot, sa bahaw nga mais, mga bayot, nga gitughong sa akong mga ginikanan. Bitaw-bitaw, mga bayot oy. Ako gyud ma-share ninyo, mga bayot, ang akong mga kaagi kaniadto, mga bayot, ug karon diri sa planeta nga natungtungan, mga bayot. Ako din ang gisabuan, mga bayot, ug tagaliog, mga bayot, no, syaro di ni malawto. Bitaw-bitaw, mga bayot oy. Bisag dili mo higop akong mga kagopa aning sabaw-sabaw, mga bayot, di man pud ako ni sabuon, mga bayot. Ako man ning pahubson, mga bayot, no. Ako ning sarapon, mga bayot, ngin nasa ibabaw-ibabaw, mga bayot. Ako man taning gihugasan og maayo ning karne, mga bayot. Mahulong ko pud, mga bayot, ug asa ni gikan ning mga ga lumot-lumot dinhi sa ibabaw, mga bayot, ug bula-bula, mga bayot, nga di man tani siya lubog-lubog ning karne nga ako ang gibutang dinhi. Lami gid unta kani nga ako ang gigamagama karon, mga bayot, og napalay lutya dinhi, mga bayot, og gabi, mga bayot, then sudlan nato ni kamunggay diri, mga bayot, no. Makaingon jud ko, mga bayot, og nilatan na ni. Pero puros man gud pud unod-unod, mga bayot. Ay, mga bayot, ako i-share ninyo, mga bayot ba. Kanang ilang ulo sa baka diri tail, mga bayot, og kanang mga kabukugan, mga bayot. Magluto-luto po na sila ana dira, mga bayot. Mukaon po na sila, mga bayot. Pero sa winter na season nila na kanon. Nakakaon ako na diri, mga bayot, dito sa ako ang bayaw nga babae, mga bayot. Yang ba nagaluto ana, mga bayot. Natinga ko, mga bayot, nang invite sila diri, mga bayot. Kay kana sila, mga bayot, og magluto-luto gani ina mga putahi mga bayot. Na mga taong ilang invite mga bayot kay maghuusa og kaon ana sulod sa lamisa ba. Gi-invite may mga bayot. Ako pod, mga bayot, nga kanang kakanunon kay kog mga nilat-an ba, mga bayot, nga kanang parts of the body sa mga kahayupan, mga bayot, kay gimingaw-mingaw man gyud ko, mga bayot. Excited kayo silingan, mga bayot, nga makakaon ba. Bita-bita, mga bayot, luto na din ni ako ang gigama-gama diri nga sudan, mga bayot, no. Muuswag sa ko sa ako ang marites ninyo. Well, maggamagama po ko diri salad, mga bayot. Lahi ang ako ang i-voice over ninyo, mga bayot. Katong marites sa ilang mga kalanon ba. Gitagaan ko sa akong bayaw, mga bayot, usa ka plato, mga bayot, nga nilatan sa tuhod sa karning baka, mga bayot, ug ulo sa baka, mga bayot. Unya kay nahibong kay ko, mga bayot, kay usa gyud na ka plato nga dako, mga bayot, ang gihatag nako, mga bayot. Natingala ko, mga bayot, nga wa may unod, wa man gani oy bukog nga gihatag, mga bayot. Kay balok mo og mga bayot ug unsa ray naa dito, mga bayot. Tambok, mga bayot, atong karning baka, mga bayot, ug tubig, mga bayot, kay galutaw gyud maayo, mga bayot, kanang mura kag nagsarap sa tunaan, mga bayot, ug mga pait-pait pantat, mga bayot, no. Pero wa gyud ko kakita og unod-unod, mga bayot. Unya nay tambok-tambok, mga bayot, wa na, mga bayot. Na ingon gyud taon siya luyang, mga bayot. Unya di ka ka-feel, mga bayot, ug unsa ning klasehang kalanuna ug nabaka ni siya dinhi, mga bayot, oy nilatan ba ka ni o sabaw ra ba ka ning gihatag. Pero wa nagreklamo ang inyong silingan, mga bayot, no. Nag-shock lang gyud ko, mga bayot. Dan gitagaan ko, mga bayot, og kanang pickled ba nga ahos, mga bayot, mo kuno to itos tos na pug apil, mga bayot. Then gibutangan po ko, mga bayot, og lavash, mga bayot, nga naayog gaping. Katong lavash, mga bayot, nga murag gaping, mga bayot, imo tong dugmok dugmokon, mga bayot, imo tong ibutang dito sa sabaw, mga bayot, nga og imong ibutang gyud imong ulo, mga bayot, makalumos. Mo na ang paguli na ko diri sa pinamalay, mga bayot, tagpanglingog gyud ko sa akuang kapika sa ilong, mga bayot. Gingnan ako mo to'y nilatan ninyo. Ako ra og akong ugangan mo hingkaon, mga bayot, kay ang duha nako kakagupa, mga bayot. Di na mo kaon lagi og sabaw-sabaw, mga bayot, ug wa po na sila kahibalo sa mga kalanon, mga bayot, ug di gyud masulod sa ilang panudlanan, mga bayot. Di na sila magmantinil og kaon-kaon ana, mga bayot. Oy, unya ako, mga bayot, kay hital-hital, mga bayot, gimingaw jud kog mga kalanon nga inana inana ba, mga bayot. Aw maskin Maskin paglanat na, mga bayot, ng sabaw o katong tambok, mga bayot. Hala, higo. Hingkaon kahaon ko, mga bayot, no, hinrespetar ko, mga bayot, kay mura ba gyud po to akong giadto dito, mga bayot. Nya invite invite ra ba gyud po ko, mga bayot, kay kahibalo man gyud po sila, mga bayot, nga kita nga mga taga Asia gani, mga bayot, pukaon gyud mga nilatan. Siguro dili tanan, mga bayot, og katong mga wa gani ganahan na ng mga nilatan nilatan, mga bayot, lahi gyud po siguro ang inyo ang mga recipe nga ganahan. Pero ako nga gikan sa kabukiran, mga bayot, nga maski pag utan nga lumboy sa udlot, mga bayot, mukaon. Aw, dagdagin na jud po kog kaon-kaon, mga bayot. Ay, nabusog-busog na nug abya po ko pagkahuman, mga bayot. Pero mo lagi bisag gi invite ra ko, mga bayot, pag uli na ko diri sa Banamalay, mga bayot, hiningon ko sa akong kapikas sa ilong og palit og ulos kabaw og ulos kabayo dag ulos kanding o ulos baka o mga katiilan kay ako magama og ganang nilatan. Pagkadungog sa akong mga kagopa, mga bayot, katawa. Pag ingon ako, mga bayot, nga ako ipakita ninyo og unsay nilatan sa mua, mga bayot. Akong gipakita nila, mga bayot, ingon siya, dili na na amo nilatan diri. Nahibong ko, mga bayot, kay ang katong bana sa akong kabayaw, mga bayot, usa ka gabi gid taon siyang way katulog, mga bayot, kay ang gilatan lagi to sa gawas. Di po na ako sila masisi, mga bayot, kay dili man pud sila mga Asian, mga bayot niya. Di po na mo sila silingan. Munang wa po ko kaya istorya-istorya og ginana ang nilatan sa mua o ginani ang paggama-gama kay bisita-bisita ra biya ta. Bisan pa, mga bayot, og nakoy comment, mga bayot, diri ra na ako gipadayag sa among panimalay. Wa ko gapadayag dito, mga bayot. Wa po ko nagpakita pakita og inani ang among nilatan dito, mga bayot. Dinhi na nako gipakita sa mga kagopa pag abot mo diri sa balay. Mo na ang hiningon ang kong kapika sa ilong, ganahan kag mga inanang nilatan. Ingon ko, ganahan maski pag unsay nilalatan, maski pag ulo sa isda na ato ang latan din ha, ganahan so kay kung higop-higop og sabaw. Kay kasagaraan man gud pang mga bayot ang ilang makita na kung higop-higop og sabaw, mga bayot, kanang mga cup noodles bitaw, mga bayot, nga kanang gibutang murag ready to eat na lang, bubuan na lang nimo initubig, mga bayot, higop-higop man kuha ng mga sabaw-sabaw inana, mga bayot, kay gihidlaw-hidlaw lagi ko, mga bayot. Makagama man pud ko diri, mga bayot, kung sa ganahan akong kalanon, mga bayot niya. Murag di man gud pud na ako okire, mga bayot, ang ako ra maghigop-higop, mga bayot pa. Ako makagupa, mga bayot, di man gud pud na sila manghigop-higop og ginana, mga bayot. Munang di na lang po ko mo request request, mga bayot, kay mao lagi. Baga-baga ko ngabil, mga bayot niya. Nipis-nipis man niya akong alimpulo, murag nay ula-ula gamay ba. Pero in fairness ani ako mga kagupa din mga bayot ha. Basta unsay luto-lutoon ako, mga bayot, anang malamala, mga bayot. Ganahan ka na sila mukaon, mga bayot. Pero og sabaw-sabaw gani, mga bayot, sama nang tinulang isda, mga bayot. Ako ra gyud maghigop-higop pa na, mga bayot. Di man ko po nila did andre, mga bayot, kung sa ganahan akong kalanon, mga bayot. Pagutanon pa man gani ko sa akong mga kagopa og pagluto dira sa imong kalanon then kan inana ba, mga bayot. Di lagi po ko usahay ganahan, mga bayot, magluto-luto ko sa kuwang kaugalingon nga kalanon, mga bayot niya. Ako ra po'y mukaon ba. Bita-bita ba, mga bayot, ay kani mga salara, mga bayot, kani mga vegetable, mga bayot, mga utanon, mga bayot, ug mga kinahanglan mga kumpayon dira, mga bayot, nga ako ang gipang mix mix, mga bayot. Basi pagkada adlaw na mo ni kanon, mga bayot, di gini mo bali pa di ako makagupa, mga bayot, kay ganahan sila ning mga kalanon mga bayot nga di nalutoon ba. Mo nang kanang ilang mga kapanitan diri, mga bayot, di na kinahanglan, mga bayot, og mga whitening whitening, mga bayot, kana maglutag-luta, mga bayot, kay mo man ilang kinaon mga hayupan gani, mga bayot, way kurikong. Bita-bita, mga bayot, moswag ko dinhi, mga bayot, hon sa ilang lingwahe, mga bayot, pero sa amoa, mga bayot, og dili bunga sa katagbak, mga bayot, mao gini oy blomboy. Dini first time sa inyo ang silingan, mga bayot, nga makakita-kita ani, mga bayot, no, kay sukad atong napunta na gyud ko diri silang bubong, mga bayot, basta season season ani, mga bayot, makatagbo gyud ko, mga bayot, kaya kuwang ugangan, mga bayot, hilig kina maggamagama og jam jam ba. Mura pa ni siya, mga bayot, og berries bitaw, mga bayot, nga gamon sa ako ang mga ugangan, mga bayot, og katong ipangtusno-tusno nila sa mga pan, mga bayot, og ilang i-partner anang ilang tiya-tiya, mga bayot, og hilantan ka din ha og nagsakit na imong kalawasan ra, gaong-ong ng tubig sa imong ilong din ha. Mao ni ila ang kanon, mga bayot. Actually, mga bayot, dili ina ni ang ilang pagkaon, mga bayot, nga diretso gyud haom sa ilang kababaan, mga bayot, no, kay nana sila inaanay mga procedure, mga bayot, lahi-lahi, mga bayot. Pwede man pud, mga bayot, og imong kanon gyud, mga bayot, og hital kayo kasama nako kay prutas-prutas man gyud ni, mga bayot, pero dili lagi ni siya, mga bayot, mapundo og dugay, mga bayot, og di mo lutoon. Mo nang giluto ni sa akong ugangan, mga bayot, usa ni ka kilo, mga bayot, nga gibutang niya aning planggana, mga bayot, no, gilabog niya ni, mga bayot, og sugar nga puti, mga bayot. Dayon iya ning lutoon, mga bayot. Yes, mga bayot, mura ra pud galuto, mga bayot, og magtira-tira ka na, mga bayot, og maghimo ka drag biko-biko bitaw, mga bayot, nga magama ka drag latik. Inanaw na po ni pagluto, mga bayot. Usa ka kilo din ni, mga bayot, ning hon, mga bayot, usa ka kilo po ning sugar ani. Klaro pagka istorya, mga bayot. Dinha sa tuwa, mga bayot, mahal-mahal ang sugar nga white, mga bayot. Dinhi, mga bayot, mahal-mahal po dinhi, mga bayot, ilang brown sugar. Kato din akong gipangpunit, mga bayot, ihaom na ko to sa akong babaan mga bayot. No mo ni liso niya, mga bayot, magama ni siya, mga bayot, og juice nga pure, mga bayot, o natural, mga bayot. Pwede po ni siya magama, mga bayot, og kanang jam-jam lagi, mga bayot, nga partner partner nimo sa tiya-tiya, mga bayot, og magsakit-sakit ka. Gisita sad sa din sa akong ugangan, mga bayot, kay to pa siya city city, mga bayot, no, himpalit og asukar, mga bayot, kay kulang man ni asukar nga iyang gibubo dinhi, mga bayot. So ako ni pakita ninyo, mga bayot, ug mahumanan mga bayot og gamagama niya. While natulog-tulog ang akong binhi, mga bayot, dalikyat inyong silingan, mga bayot, ug anhi aning city, mga bayot, duol man po kay ni sa mga bayot, kay palit kog mga tabon-tabon ba. Kay mutuo sa dili dinhi, mga bayot. Kaning ang mga laki dinhi, mga bayot, bawo lang ka, mga bayot, ug akong bana ra ba ka bang, mga bayot, ug naman gani tabon-tabon nga ipaliton, mga bayot, maulaw na siya mo palit, mga bayot, kinahanglan gyud nga bayi mo mo palit ana kay bayi mo poy mo gamit. Dili pa diha sa tuwa, mga bayot, nga ato mga bana dinhi sa tuwa, mga igsuon nga balaki, mga bayot, atong mga papa pwede na to papaliton ana diri, mga bayot, dili. Dili siguro tanan, mga bayot, pero ako ang kapika sa ilong, mga bayot. Papalita lang na siya unsay imong ganahan nga kalanon din hag unsay pangpatapot ana imong kalawasan, pero kanang usaha, mga bayot, bisag usara na kabuk, mga bayot, tigi na siya mopalitan na, mga bayot, kay maulaw. Bisag wa mo nang utana, mga bayot, pauloy ninyong silingan, nakakita di kog iring sa kakiliran.